Usa ka gatos ka mga pulis ang gidugang sa Talisay City Police subay sa kasulugan sa kapistahan sa Dakbayan. Samtang pipila ka mga karsada sirad-an sa mga motorista karong weekend. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Subay sa imong fluvial procession ug foot procession ug mga adlaw, sirada ang pipila ka karsada sa Dakbayan sa Talisay. Kining gipahibalo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda. Subay niini giawag ang mga mobiyahiay sa pagplano na sa ilang lakaw. Gani ang buntag gihimo ang traslasyon sa imahen sa Santa Teresa de Avila padung sa Barangay Mohon. Diin mga debotong pipila ka mga tinun-an ang niatang sa Daplin Sedan. Fluvial procession, mga pila ka buok motorbangka ani sir? Yes, ga-expecta og maog gyapon to ang lista mo abot ni siya og mga 200 kapin. Sirado unya nato during sa concert ang kiningdan nga paingon ining northbound maoy atong gamiton himuon natong two-way unya ang sirado nato ang southbound. So katong mga manguli gani og Sabado kanay plano mo biyahe? Mas maayong muuli sila og sayo unya manawagan lang sad ko sa atong mga kaigsuonan nga motan-aw sa moong kalingawan. Ako silang gi-discourage nga magdaog sakyanan. Samtang dulaan sa usa ka gatos ka mga pulis ang gidugang sa puwersa sa Talisay City Police alang sa dagkong kalihukan karong weekend. Moabag sa kapulisan ng puwersa sa kasundaluhan ug ubang mga force multipliers sa pagpahigayon sa Grand Concert ugma Sabado sa gabii. Gipaybaw sa kapulisan nga gidili ang inom, pagdala og mga hinagiban ug uban pa. Gibiswan usab ang mga mutambong sa mga kalihukan nga magdala lang og raincoat ug water bottle. 12 years old below without guardians, yun ang sabi ni Mayor, and we were discouraged mga groups, fraternities to wear their respective group t-shirts. If in case nga na yung mga problema, just immediately call the police or mga other law enforcement officers or security personnel and other force multiplier. Sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila sa Domingo, October 15, mahitabo sabang street dancing alang sa Halad Inasal Festival. Oban ni Cleofer Lumaya Gugrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.